Hi! Kumusta? Ang maminaw ug magtuon? Makakaton. Kini si Teacher Helen. Kaninyo naghinam-hinam na. Nga magtudlo aron walay mga bata nga mabiyaan sa pagtuon. Ang mga bata nga kugihan magtuon, taas ang puruhan nga sila mamahimo malampuson. Maayong adlaw mga bata. Kumusta kamo? Karon magtuon na usab kita. Ang atong pagatun-an karon mao ang atong pagatun-an ang mga pulong nga nagkulagway sa kolor o gidakon. Sa English gitawag kini og words that describe color and size. Okay, una kita magtuon mga bata. Ani usa ang atong mga katuyuan. Atong mga katuyuan sa atong mga pagtuon karon. Mailhan ang mga pulong nga nagulagway og kolor o gidakon. Ikaduha, mahatag ang mga pananghilitan sa pulong nga naghulagway sa kolor o gidakon. O ikatulo, human sa atong mga pagtuon, magamit ang mga saktong mga pulong nga naghulagway sa kolor o gidakon base sa mga hulagway nga nakitaan sa paghimo og mga hugpulong. Okay. Sige, ato nang sugdan. Tanawa ang mga hulagway. Ug karon ihulagway nato kini. Pinaagi sa paghimo og mga pulungan nga atong pagahimuon. Nga karon atong tun-an ug atong tan-awon kung nahulagway ba nato ang mga kolor sa mga butang nga atong nakita. Una, tabunon nga oso. Unsa man ang atong nakita dinha, usa ka oso. Unsa man ang kolor sa maong oso? Sakto, tabunon. Kung ingon kita tabunon nga oso, ang pulong nga nagulagway sa kolor kay ang pulong nga tabunon. Okay, ikaduha nga hulagway. Puti nga bulak. Hain man o unsa man nga pulong ang naghulagway sa kolor sa butang nga atong nakita sa hulagway? Ang pulong nga puti. Busa moingon kita nga ang mga pulong nga adunay linya nga pula o bagis nga pula kini mga hulagway o mga pulong nga naghulagway sa kolor sama sa pulong nga tabunon. Sa English gitawag nato kini og brown. Then puti, gitawag kini nato sa English og white. So, karon nahibal-an nato nga ang mga pulong nga tabunon og puti mao ang mga pulong nga naghulagway sa kolor. Tan-awa pa ang ubang mga hulagway. Pula nga rosas. Sakto ba ang atong paghulagway sa kolor sa maong bula? Sakto. Unsa man ang pulong nga atong gihulagway sa kolor niini? Ang pulong nga pula. Tan-awa usab ang sakyanan o kotse. Sige, basahon nato. Dalag nga kotse. Unsa nga pulong ang naghulagway sa kolor sa kotse? Dalag. Sa mayon kita, ang pulong nga dalag sa kini kapulong nga naghulagway sa kolor. Okay. Ikatulo nga hulagway. Ubi nga ubas. Okay, tan-awon nato ang pulong nga naghulagway sa kolor niini. Unsa man kini?
ubi. Uubihon. Ha? Okay, sakto ba ang atong paghulagway sa kolor? Sakto. Tungod kay ang kolor sa atong ubas kay ubihon. Nagpasabot nga ang mga pulong nga naghulagway sa kolor nga anaa sa atong mga pulungan kay una, pula, ikaduha, dalag, ug ubi. Ubihon o ubi. Okay. Karon, sa atong nakatunan na nga aduna di ay mga pulong nga naghulagway sa mga kolor. Unsa gani kadto mga bata ang atong nakatunan na nga mga pulong nga naghulagway sa kolor? Ang mga mosunod. Mao kana ang pananglitan sa mga pulong nga naghulagway sa kolor. Pula, ubi, asul, puti, dalag, tabunon, lunhaw, kahil, rosas, o itom. Tanan nga mga ngalan sa kolor, kini gitawag og mga pulong nga naghulagway sa kolor sa usa ka butang. Mga pulong nga naghulagway sa kolor. Sunod, tan-aw nato sa atong buluhaton karon kung nakatunan ba ninyo o inyo na bang nakatunan ang mga pulong nga naghulagway sa kolor. Sige, atong buhaton karon sa atong buluhaton nga linginan. Unsa ba? Lingini ang pulong nga naghulagway sa kolor nga anaa sa atong pulong o kapahayag. Sige, una, tabunon ang akong iro. Hatagan ko kamong pipila ka minuto aron isulat sa inyong papel ang pulong nga naghulagway sa kolor. Human na ba? Sige, adto na kita sa ikaduha. Milupad ang asul nga langgam. Hain man sa atong hugpulong ang pulong nga naghulagway sa kolor. Milupad ang asul nga langgam. Isulat ka na ninyo sa inyong papel. O di ka ha, inyong linginan sa inyong gikopya nga mga hugpulong o kapahayag. Sige. Ikatulo. Itong nga iro ang akong nasugatan. Hain man sa mga pulong nga naa sa pahayag ang naghulagway og kolor. Okay. Maadto na kita sa ikapat. Si Ana nagpalit og dalag nga sinina. Lingini o isulat ang pulong nga naghulagway og kolor. Ug ang ikalima, mao nangahulog ang mga lunhaw nga dahon. Hain man ni adto ang pulong nga naghulagway og kolor. Sige. Okay. Nahuman na ba o nasulat na ba ninyo sa inyong sulatang papel? Okay. Sunod, ato na usab tun-an karon ang pulong nga naghulagway sa kadakon sa tao, butang, hayop ug lugar. Sige, atong tun-an. Tan-awa ang hulagway nga akong gipakita kaninyo. Nakita niyo unsa man kana? Kana usa ka kadagatan. Kinsa man kaninyo ang nakakita na og dagat. Ani ang hulagway sa dagat. Ang atong pugpulong dinhi kay niingon luag nga kadagatan. Aduna kitay pulong nga dunay bagis.
unsa man kadto ang pulong nga luag. Mga bata, ang pulong nga luag naghulagway kini sa kadak-on, ha? Kadak-on sa kagadagatan. Unsa daw kadto mga bata? Naghulagway sa kadak-on sa kadagatan. Kung atong ihulagway ang kadagatan, makaingon kita luag nga kadagatan ang atong nakita. Sige, sunod. Tanawa ang bata. Okay. Si Alan nagsuot og buot nga sinina. Hain man ang pulong nga naghulagway sa gidakon sa sinina. Hain man ang pulong nga naghulagway sa gidakon sa sinina. Sakto ang pulong nga buot. Kung moingon kita og buot, nakita nato sa gisuot ni Alan nga naghulagway kini sa gidakon sa sinina nga gisuot ni Alan. Timan mga bata nga ang atong gitun-an karon pulong nga naghulagway sa gidakon. Usa moingon kita ang pulong nga buot naghulagway kini sa gidakon sa usa ka butang nga mao ang sinina. Sunod. Nakita nato ang hulagway. Ang giingon dinhi sa atong kapahayag o pulong niingon nga gamay ang itom nga bag. Hain man nga pulong ang naghulagway sa itom nga bag. Ang pulong nga gamay. Sige, tan-aw na to ang duha ka bag mga bata. Makaingon kita nga ang pulong nga gamay naghulagway sa gidakon sa itom nga bag. Sunod. Tan-awa ang mga pundok o grupo sa mga baboy. Adunay gitudlo dinha, no? Ug niingon siya, kini ang ihid nga baboy. Kung moingon kita og ihid, siya ang kinagamyan sa tanan. No? So, kung moingon kita ihid nga baboy, nagpasabot nga ang pulong nga ihid naghulagway kini sa gidakon sa mga baboy nga anaa dinha. So hain man karon ang pulong nga naghulagway sa gidakon. Ang pulong nga ihid mao kana nga atong bagisan og ula. No? Ang pulong nga naghulagway sa gidakon sa baboy nga gitudlo kay pulong nga ihid. Unsa daw kadto ang tawag nato sa pulong nga ihid? Pulong kini nga naghulagway sa gidakon. Sunod. Luag ang iyang pantalon. Ang pulong nga dunay bagis mao ang pulong nga luag. Nahibaluan nato nga ang luag naghulagway kini sa gidakon sa pantalon nga gisuot sa babayi. Busa moingon kita nga ang pulong nga luag naghulagway sa gidakon sa kabutang nga mao ang pantalon. Sige, madto na ta sa katapusan nga hulagway. Mubo nga pantalon ang akong nakita. Kung moingon kita og mubo, nagpasabot usab kini nga naghulagway kini sa gidakon sa maong pantalon. Busa moingon kita nga ang pulong nga mubo naghulagway sa gidakon sa pantalon ug gitas pun.
Oh. So sa atong nakita dinhi nga ang pulong luag ug mubo nagsulti o naghulagway kini sa mga pulong kini nga naghulagway sa gidakon sa usa ka butang. Sa atong nakatunan mga bata nga adunay mga pulong nga naghulagway sa gidakon sa tao, butang, hayop, lugar ug uban pa. Ha? Ang mga pulong nga naghulagway sa gidakon ang mga musunod. Mao kini ang mga pananglitan sa mga pulong nga naghulagway sa gidakon. Mubo, payat, guot, taas, dako, tambok, luag, gamay, ihid. Mao kadto ang mga pulong nga na mga pananglitan sa mga pulong nga naghulagway sa gidakon. Karon mga bata, ato nang buhaton ang atong buluhaton. Tagaan ko kamo og mga pipila ka minuto nga kini inyong tubagon. Lingi ni ang pulong nga naghulagway o gidakon. Sige. Nga naa sa atong kapahayag. Sige. O di kani, pwede kini ninyo nga isulat sa inyong mga papel aron dili kita magdugay sa atong mga buluhaton, no? Okay, sige. Una, tambok iyang papa. Hain ang naghulagway sa gidakon sa iyang papa. Sulat kini sa inyong papel o di kaha kung aduna na kamoy papel nga buluhaton din ha, pwede na ninyo kini lingan. Sige, ikaduha, dako ang higante. Hain ang pulong nga naghulagway sa gidakon sa higante. Tingnan ninyo. Tanawan ninyo. Mao ka na ang iyang papa. Sunod, si Ana nagsuot og luag nga pantalon. Hain sa mga pulong sa pahayag ang naghulagway sa gidakon sa pantalon. Sunod, higante nga iring ang ilang kauban. Hain man ang pulong nga naghulagway sa gidakon sa iring. Gang katapusan, ihid nga baboy iyang gipili. Tanawa ka nang tudlo. Okay. Hain man ang pulong nga naghulagway sa gidakon sa gitudlo nga baboy o bakting. Sige. Nahuman na ba ang inyong buluhaton? Natubag na ba ninyo ang matag pangutana? Sige. Sunod. Mga bata, sa atong nahimuna nga mga pagtuon, kini lamang ang atong angayan nga hinumduman. Una, adunay mga pulong nga naghulagway sa kolor. Hain kini nga kolor sa tao, butang, hayop, lugar ug uban pa. Ang mga pulong nga naghulagway sa kolor ang mga mosunod. Mao kini ang mga pulong nga naghulagway sa kolor, pananglitan, pula, ubi, sul, puti, dalag, tabunon, lunhaw, kahil, rosas, ug itom. Mao kana ang mga pulong nga naghulagway sa kolor. Timani maninyo mga kabataan. Ikaduha nga angay natong hinumduman nga aduna usab di ay mga pulong nga naghulagway sa gidakon sa tao. Unsa gani kadto? Gidakon. Naghulagway sa gidakon sa tao, butang, hayop, lugar ug uban pa.
ang mga pulong nga naghulagway sa gidakon sa mao ang mga mosunod. Mubo, payat, guot, taas, dako, tambok, luag, gamay, ug ihid. Mao kana ang mga pananglitan sa mga pulong nga naghulagway sa gidakon. Unsa gani kato atong nakatunan mga bata? Mga hulagway nga naghulagway, mga pulong nga naghulagway sa kolor ug gidakon. Timan-ika na ninyo. Okay. Karon ato nang ihatag ang tubag sa atong mga buluhaton. Lingini ang pulong nga naghulagway sa kolor. Sige daw. Una, tabuno ng akong iro. Hain man ang saktong tubag. Pareho ba ta o pareho ba ang inyong tubag sa gilinginan? Kung pareho, sakto ang inyong tubag. Ikaduha, nilupad ang asul nga langgam. Hain man ang pulong nga naghulagway sa kolor. Ania ang saktong tubag. Asul. Sunod, itom nga iro ang akong nasugatan. Hain man ang pulong nga naghulagway sa kolor. Itom. Sakto. Sunod, si Ana nagpalit og dalag na sinina. Hain man din ha ang pulong nga naghulagway sa kolor. Ang pulong kay dalag. Nangahulog ang mga lunhaw nga mga dahon. Hain man ang pulong nga naghulagway sa kolor sa mga dahon. Ang tubag, lunhaw. Sunod. Lingini ang mga pulong nga naghulagway sa gidakon. Sige. Atong tanawon kung nakakuha ba kamo sa sakto nga mga tubag. Sige. Una, tambok iyang papa. Hain man ang pulong nga sulti o naghulagway sa gidakon sa iyang papa. Ang tubag, ania. Sige. Sunod. Sakto ba ang inyong mga tubag? Sunod, dako ang higante. Hain man ang pulong nga naghulagway sa gidakon. Ang tubag, mao kini. Dako. Ikatulo. Si Ana nagsuot og luag nga pantalon. Hain man ang pulong nga naghulagway sa gidakon sa pantalon nga gisuot ni Ana. Ang tubag. Sunod, tanawa ang mga iring. Higanti nga iring ang ilang kauban. Hain man ni ang pulong nga naghulagway sa gidakon sa iring. Ang tubag. Tama. To. Ihid nga baboy iyang gipili. Hain man ang pulong nga sulti o naghulagway sa gidakon. Ang tubag. Ihid. Mga bata, nakuha ba ninyo ang saktong mga tubag? Kung nakuha ninyo ang perfect score, nagpasabot na aduna gayud kamoy nakatanan. Okay, sa atong mga pagtuon mga bata, nakasiguro ko nga aduna gayud kamoy natanan, no? Ayaw lamang ninyong hikalimti ang atong natunan karon na mauang mga pulong nga naghulagway sa gidakon ug naghulagway sa kolor sa usa ka tao, butang, hayop o lugar. Dili ka na ninyo hikalimtan mga bata. Nanginaot ko nga sa atong mga pagtuon karon aduna gayud kamoy nakatunan.
Kay bisan ana ka mo sa balay, kinahanglan gayud nga magtuon aron aduna kamoy matun-an sa inyong mga pagpundo sa balay. Sa gikaingon ko na, ang mga bata nga makugihon magtuon, taas kayo ang tsansa nga sila mamahimong malampuson. Maulang kadto mga bata. Bye-bye hangtod sa sunod nato nga mga pagtuon.